Apektado ang lungsod sa Dalagit human naputol ang tubo sa Dalagit Water District. Resulta kini sa linog nga nahitabo niadtong Oktubre 15. Walay agas ang tibok lungsod apan maay na lang kay adunay puso nga nagsilbing kausanan sa mga katawhan. Ang Cebu Provincial Government mipadala og duha ka mga water tanker aron pagayuda sa gikinahanglang tubig sa mga lumulupyo. Misaysay ang mayor nga aduna na sila'y nahatag nga 200,000 ka peso gikan sa panudlanan sa lungsod. We provided 200,000 standby fund, and I think we will be withdrawing 100,000. Sa pagkakaron, unom na lang ka barangay ang nagpabiling walay koneksyon sa tubig. Ug padayon na nga giayo ang water system aron sa pagbalik sa normal nga agas. Sa laing bahin, ang Provincial Engineering Office mihimo og ocular inspection sa mga school buildings nga gidonar sa probinsya sa Sugbo. Upat ka eskwelahan ang napiktuhan, apan kasagaran mga liki-liki sa bungbong ang nakit-an. Gisaysay ni Municipal Engineer Donald Abraham Lara kung unsa ang mga paagi sa pag-ayos sa mga eskwelahan. Pagka karon parte ana sa mga repairs wala pa, no? Wala pa mi naka-concentrate mi sa kining sa water. Natanan namong kuan dito. Kay tan-aw namo dili man kaayo pod kanang dagko bitaw kayo ang damage sa kaning mga school buildings, mga masonry walls mo lang na dali ra gid i-repair. So repairable na siya. Repairable. Bisan pa man, dili-dali ang pag-ayo niini, apan aduna gihapon ikatampo ang provincial government sa mga guba na edipisyo. Kini si Lee de la Serna alang sa Provincial Information Office News.